sige chagit ko ron kay naamang ko sa sakyanan, pero sa akong mga sunod na kuan, sa sunod ani na video karon diring mga kanigod gihapon nga video ba, hinay akong tingog kay nako sa opisina mo panoy katangtangan ako akong kabuang di fatay emphas. So kuan, this is your Auntie Lira, dear Auntie Lira, as usual. Hi society again. Ang karon gud ako i-vlog, dili lang gid kani siya. Dili gid siya ingon nga makatabang gid sa ekonomiya, good o makatabang sa kinabuhi sa mga tao, good. Kuan lang gud ni siya, good kang ako ay sa kog yung i-share ba. Kaning nahitabo nako karon nga kabaw kung way usa ninyong interesado, pero ako lang gyud gihapon i-video kay kuan lagi kay kana lagi ngit-ngit ang balay, ngit-ngit sa among balay. Mao lagi tuoy nga ang akong karsunis, ang akong gisulob karon sihag di ay siya nga puti. Kuan ang ako ang lubot perting klaro ha. Unya kay murag upat na manggod ka tao ang nakabantay sa mga opisina, murag ako gapanti, so murag kuan sad siguro siya, murag life changing sad siya. Life changing sad siya para nako nya. Nakatabang gyud na siya nga kanang mo improve ang akong pagkatao. Wala lang good. Kanang mao lagi na oy nga kanang daoy imagine oy pila na kuan oy 30 kape nako, pero ingon ang gihapon ko ka tanga usahay kay kana bitang daghan kay kag stress, murag mas na pressure ka ba kanang pressure kay kasi mo kinabuhi ba diri karon sa Dubai. Ako pressure kay ko sa trabaho, sa balay, mga problema, responsibilidad, pressure jud kay ko, as in, pressure pa jud ko sa pressure cooker ana. Pressure pa jud ko, mas heavy ang akong pressure ana. Nya stress pa jud ko sa kanang kuan. Mas stress pa ko sa nang stress ana, pero nanigamot ta gihapon ko nga ma-fresh lumpia ana, fresh lang gihapon ta murag fresh lumpia. Kay di ta mapaapekto kay ma-GO nya ta ana. So maalagi na oy tungod sa ka pressure cooker nako, ang ako lagi ang karsunis nga nasulob ganiha kay naklaro lagi akong kigul. Video ni nako lagi sa sunod ani nga mga slide makita ninyo kung unsa ka klaro akong kigul, pero okay raman sad kay wala man kana bitaw itom-itom nga tuldok nya, wala man si mga bulbul nga nang lusot kay upaw man gyud ko diri sa ubos unya wala man sa jud ko kay kurikong. Kaso lang sayop lagi ang bahag nga ako nasulob kay itom. Mo na nga kamo sa sunod if magkuan gani mo mugawas gani mo sa inyong balay, ayaw jud magsalig anang light sa sud sa inyong balay, guwa sa gyud ipatanaw sa inyong bana kay may pareha mo nako nga bagag na mo giuwaw ganahan pagid ganig na ay makita. Pero kung kamo mauwaw mo bantay-bantay gyud yung tarong ay mo pagtinanga kay mao gyud na. Dinay akong tingog kay naa ko sa opisina kay unsa ni wala lang kabang mo nga mag-vlog ko na lang ako sa opisina kay sayop ako nasulob na kanang sanina kay lagi mao gid ni kanang tangaon ta ba ano bitaw ngit-ngit sa imong balay ikabuntag igma nakabayad man may kuryente, kaso lang ngit-ngit unya wala na ko na anticipate ba ang akong bahag. So mao to nga pagguan ako wala ko kabaw nga ang ako di kay gaputi man ko ron balik pares man ni puti siya unya ang akong bahag itong nya wala man siguro nakahuna-huna nga makita di ay siya. So ang ako ana lang niguwa ko makasihag di kastanan ako ang kalag, sihag kastanan ako ang kuan ka ng internal organs. Tanawa ka mabarog ko. Kita mo? Kita mo? Mo na akong itsura ganiha nga galakaw-lakaw sa karsada. Abi nako mananaw pa ang mga tao inig-agi nako kanang syempre no nagmask ka. Mananaw sila ig-agi nako. Nya iglabang nako sa karsada. So abi sa nako gwapa kay ko nya basta gwapa kay ka magsinuplada man ka pinastrikta basog na ana kasag ko. Kanang di ba ang uban ana smiling ana ako wala jud kanang pina kuan jud ba kanang original gid nga gwapa ba kanang igid mo smile nya ana man gid na basta mga gwapa kanang medyo supladahon kay naam na sila right magsinuplada man jud ka ana according sa imong gigwapahon. So ang akong level ganiha nanubra sa kaya sa akong naong. So mao to nga paano asal ko pag-agi. Kanang isa dikig kilay ba abi gid nako gwapa kay ko nagtan-aw dito sa akong gisulob kay nakaingon siguro to na kaning bayhana ay nawagtangan ni wani sa saktong wish kay manong gasulob-suloban na yung sanina nga perting klaro sim bahag na lang tani siya purol. Dapat kay kong tingog na bay tao kuan ka ng maulagi nga nakita gid akong kuan in town nakita gid taon ako ang kasudlan nauwaw ko kay kabaw mga nang kuan ko naka-notice ko nga naan ako sa gawas sa balay unya pagpanamin pagid wala na naan ako diri sa opisina niya nitan-aw ko sa restroom naa gid siya nakita gid siya ang ako ang suin unya giingnan ko sa kanang akong kauban nga huy ang imong bahag na klaro nya di pa gid Pinoy lain nga lahi kanang Arabo nga babae. So hello naara ba may kuan diri sa opisina kanang respeto nga lang pud nila ba kay mga conservative ba sila sus in town kay nabansiwag man ang ako ang bilat.
Ang ako bitaw nulong. Tanawa klaro lagi ka ano. Yang maglakaw ko anak gikaon pagid nahiwi pag yung isa. Mauna ni ron. Diba? Lain kaayo. So ay da, ba't sa tinud-anay lang? Sa tinud-anay lang gid ha. Di ako nauwa, wa sad ko gamahay. Kay wala lang. Hindi pa sad akong lubot, wa sad si kurikong, nya naa man sad siya unod. Kaso lang murag nakuan lang ko ba ako ra jud kahadlukan nga matagaan ko og memo dere. Mura. Tanawa oh. Oh, opisina na mga ako nalay tao. Ako nalay tao kay nga ko kasugihan. Labi ko gibuhi. 8 ka iring. Dura ay ingon ani siya akong gisulob karon klaro kay ang ako ang libot. O ka ba wala ano kasi bali aning animal yate. Mao na siya. Mao ni siya akong gisulob para mapalayo ko para maklaro. Kuan man ni siya kanang luag kaayo niya. Ingon ana na siya. Klaro day kaayo. Klaro kaayo akong bahaw. Mo ni akong giagian ganiha. Dili ko gapaso-paso nga sihag kastanan ng akong kaluluwa. Klaro day kay akong kigul. Klaro kay akong kigul ganiha ingon ato kaklaro ha. Di ba sa opisina medyo dim lights pa to? Dim lights pa to unya anam. Klaro kay akong bahag. Diri gyud. Susperting klaro ha. Ngano pa bang karsones ko? Oy mauwaw man sa tas karsones. Unta nagpanty na lang ko galakaw-lakaw. Blouse ra akong gisulob. Tanaw na to hatsuayan ako video nga kanang naa sa hayag taysa. Na ako sa parking lot karon. Bali na ako. Diri ko gasugod ang inyong tanga nga iyaan. Na ako diri sa parking lot karon, bali diri ko gasugod og lakaw-lakaw nga naklaro ang akong kalag. So pakit-on ta mo ha kung uno sa siya kaklaro sa hayag. Ingon ana kaklaro. Okay naman sad para Vega, di ba? Extra Vega. Ako sa Miss Balay. So akong bana, kaya ako pa di siyang lubaon, kaya nga nawa ko niya ini ganiha nga klaro da kay akong panty nga paghuwa na mo siyam tay gatan-aw nako. Oy, di ba kakita na kakaron gipakita ta ka kung unsa ka klaro akong lubot? Wala gyud gatingog ganiha, gatan-aw ka wala. Oy. Wala. Tingog minutes. Kaya ang uban naging lalaki ba kay basta ilang asawa ba kay mga kita ang mga lubot-lubot ba or kanang magkuan baron kanang magpa-sexy or kanang magsulob og something na kanang kuan kanang daring magsulob og daring kay masuko lagi sila. Ikaw pa masuko conservative ka pa nga klase sa lalaki pa. Masuko ka pa kung panalitan pareha ganiha nakita akong ubol-ubol. Nakita akong tapay nga murag kabukad daw tabanog sa kuan ganiya paglakaw nako ingon ana pa ba di mo init imong ulo pa kay namgoy ubang laki ba nga magbuot sa sulubon sa ilang asawa kanang pinugnan ang sulubon sa asawa kailangan husband approved. Ikaw pa stricto ba kay sulubon sa kuan pa dili maka stricto pa no? Naman di ayo gani kay opinion ba? Okay, OA na sad arte-artist camera murag yung gwapo ay sige ginawan good. Kuminawas ako. Ikaw ba? Dili man na siya. Saan day gusto niyo mong kaliton? Di hinay-hinayon? Kalit-kalit. Nada ni pahinay-hinay ning mag-video? Ay, sige naruti ha? Hoy, paminaw sa ba? Dili man na siya stricto. Sulobon, tugtan ramang kuha na niyang sulobon nga kanang maski unsa, maski pagka nang makita akong mga batikon, ang ako ang mga Adidas, okay ra na siya. Dili na siya stricto sulobon. Ang bata na may ubang bana, ila pod na kanang ilang asawa kanang pugnan sa isulob. Ako murag murag mo ko ng kabayo nga nakabuhi squadra, buot nako. Hindi man siya stricto. Okay lang. So maski gibanin, ani na lang ni. I-update mo kung mga pila ka adlaw makadawat kog memo kay kuan man before sa opisina sa tinuod gyud ni wa gyud ko gabakak-bakak musod ko nga walay pamra ana usahay swerte-swertehon way pamanti depende sa outfit ana
Tinood bitaw musod kung di mamra. Pero giusab man gud ang policy kay lahi na ang management karon sa una man gud puti ang gada sa among opisina. For the longest time, English ang kuan, ang British ba, taga UK, British ang dala. Karon man god more on Arabic people na, so medyo stricto, so gi-revise ang policy. So niingon na gyud ngadto sa policy na akong gwapo, meow. Ang policy man good kay dili na kuno pwede magsulob og kana bitang bulingon. Bulingon. Dili na daw pwede magsulob og kanang mga kuan. Kailangan corporate look na kuno, at least kanang corporate na outfit ba niya. Usa may naka-corporate din, obviously dili corporate akong gisulob karon. So kuan, i-update mo kung mga pila ka adlaw kay nana koy memo da. Hadlo ka man ay memo bitaw na bayad, bitaw na penalty. Pero kanang memo mawagtang ra na in 6 months. Lisang ka man. Hoy, Menats! Paminaw ba? Di ba ka, di man ka masuko kung magpakuan ko, magpa-boldstar kog sulog, or kana ba mga kita ako ang mga tapay-tapay ba? O akong mga bakokang. Nga di man ka masuko. Paminaw, oy, tabaga ko. O, masuko naman ko siguro kung lahi ka tanawon. Ano yun na? Kailangan siya sexy para di masuko. Okay naman na siya. Naman ko permission to admission permission nga magsulob sa akong tang gusto kay di na siya stricto, so kailang. So mara na siya karong adlaw good kay kanang kuan. Masa na ako i-share. So, mao na sana. Salamat kaayo. Again, among balay, nagkatag na sad bago pag nang limpyo. Ako na sini inyong Auntie Lira. Sa sunod na sad natong vlog, sa sunod na sad kay dili na sad ako ang tapay-tapay makita. Sa sunod na sad makita ang ako na sangkuan. Langob sa karagala. O sige ha. This is your Auntie Lira again. Salamat sa pagtanaw. Bye.